Ayo po. Okay, class. Our lesson for today is about history. Yes! History! Yes! History! Yes! Keep quiet! Okay, class. Kinsa man ninyo nakaila diri ni Dr. Sirsan? Wala, ma'am. O ikaw, Jose? Wala po, ma'am. Ikaw, Jirek? Wala pa, ma'am. Ha? Wala jibisan po sa nakaila nyo diri ni Dr. Sirsan? Ma'am. O saman, Jeremy? Basta yung tuwa na sa ika-section, ma'am. Tay. Oh, na. Musta man ang klase na? Kasabahan ko sung maestro ganyan natay. Ano mo? Gikisan mo na akong classmate. Anong mo sang gikisan? Liwat di ka na ako, nak. Wala di ko sa imuha, nak, oy. Nya, sa manak lami? Ta, lami kay tayo eh. Wapo kay siya. As in. Lami kayo. To the max. Nye! Buset! Draw your favorite animals. A few moments later. Okay, class. Pass your paper. Then pwede na mamuli. Good. Very good. Good. Okay, ma'am. Okay, very good. Oh, Jose, anong blanco man imong gidrawing diri? Oh, baka man naman mo eh. Baka man ma'am, ikaw ang sagbot. Oh, nya sa mga sagbot diri. Oh, nahurot na. Mawala kayo makitang sagbot. Nya sa mga baka din eh. Oh, nilakaw na ma'am. Kinahurot mo sagbot. Ay da, mindset ba, mindset? Okay, class. Kinsa man niyo ang gustong moadto og langit? Ma'am! Saka itong langit. Angel! Langit ma'am. Give me ma'am. Ako ma'am. Keep quiet. Hoy, Emi. Ganun ka ni isa. Dili ka ganan moadto og langit? Ganan man ma'am nya. Ningon man akong mama nga kining pasayuan ko uli kay wa ko ikapliti. Tay, pamina ko, tay. Tay, nakapasarap ako sa test, tay. Mayo inunak. Sus, ka-proud na ako sa kong anak. Mga bright kayo niya. Ano sa mga ngatis na? Kuan, tay. Pregnancy test. Ha? Class, start na mag-answer sa atong exam. Your timer start now. Isa man ni. Kudigo na nimo? Di mo na ako digo ma'am. Ako man ang mga pagampo. Unya, ngano answer man nakabutang diri? Hala! Gitubog di ko mga pagampo.
nila, nabugo sila. Uy, isa ba? Sige, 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 sige. Ikaw isa kay bugo dito ka? Right. Right lang mo. O Martin, ano ni barog man ka? May dawat na rin ka nga bugo ka? Wala mo moy. Gibanan lagi tika kay karo sa gabarog diha. Okay class, akong i-announce kung kinsang nakakuha og high score sa atong exam kahapon. Karon, ang nakakuha og 98/100 kay si Mr. Jeremy Manyak. Ako. Yes. Thank you. I love you all. Thank you, miss. Tante. Thank you, miss. Thank you. Da, kabuhat mo ana. Panguli mo sa bukid pagtanom mo kamote. Mga bugo. The rest, nakakuha og 100/100. Ikay nanong do kamote. Class, kumanamas yung assignment? Yes, ma'am. Okay, ipasa na yung mga assignment. Then pwede na mo muli. Bay. Nakaya mo kag-assignment? Wala lagi, bay. Papel lagi itong kimpasa kay isog ka ayon. Ikaw? Na, papel naman sa ganyan akong gipasa. Wala ka. Patay taanin duha. Ngano day bay? Muingon na sa to si ma'am nga nagkinapihay ta. Grabe, kadaghan man na niya jaranan ani eh. Nagdagay module ya. Usara kasi mana ipas. Mayroon magsayon, lisod kayo. Grabe, makabuang man eh. Labad lang itong uwan eh. Kalau sabi mo tawag ko na maman yung tao eh. Rindir aja ko ane. Lamit aja kayo pahuwa dyan. Bahala na lang niya eh. Pusol ta niya. Kinanugaya niya sa ako ng emosyon. It's a prank!